The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In Matthew 18:21-22, then Peter came to him and said, Lord, how often shall my brother sin against me, and I forgive him? Up to 7 times? Jesus said to him, I do not say to you up to 7 times, but up to 70 times 7. In Luke chapter 6, verse 35-37, but love your enemies, do good and lend, hoping for nothing in return, and your reward will be great, and you will be sons of the Most High. For he is kind to the unthankful and evil. Therefore be merciful, just as your Father also is merciful. Judge not, and you shall not be judged. Condemn not, and you shall not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Matthew 6:14-15. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive men their trespasses, neither will your Father forgive your trespasses. Luke 17:3-4. Take heed to yourselves. If your brother sins against you, rebuke him. And if he repents, forgive him. And if he sins against you 7 times in a day, and 7 times in a day returns to you saying, I repent, you shall forgive him. Mark 11:25-26. Whenever you stand praying, if you have anything against anyone, forgive him, that your Father in heaven may also forgive you your trespasses. But if you do not forgive, neither will your Father in heaven forgive your trespasses. Before we start our daily Bible study, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us examine ourselves. Kung na pa ba kita mga sala nga nasa atong kalag, kini kinahanglan nga itong isugid nga ito sa tubangan sa Diyos nga Amahan. E kung dili na ito isugid, kini mahimo lamang babag and becomes a barrier to our study of the Word of God. Busa. Let us now use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique or rebound technique. Kinagaingon man kini sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw ang damnosap sa pagpadayon, sa pagtuon sa balaang pulong sa Diyos. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kalwasan, wala pa si Kristo diya sa imong kinabuhi. Giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will, sa paghimo sa labing mahinungdanong desisyon nga mahimo ni mo tibok mong kinabuhi. The most important decision, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa,
Human imubuhata ka na, ikaw andam na usab sa pagsalmot nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again. Ngayon mo kaming idala din ni karon aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong walaang pulong. Salamat o Dios. Nining kinabuhi nga imong pangilugwayan, kinitimailan nga imong plano, wala pa mahuman sa among kinabuhi. Thank you, Lord, for our Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Hinaot nga kini nga among pagatunan karon, mahimo lamang kining panalangin sa among kinabuhi. Pinagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, hinaot nga kini mahimo gayong mapuslanon nga among maggamit kini sa among pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, atong mga igsuon niya ni Kristo. Welcome. Kaninyong tanan, iabi-abi kamo, balik kita sa atong giduputan sa pagtuon, kining bahin sa the new or the real meaning of life. Ang matuod gyud nga kaulugan sa kinabuhi. Okay, kagahapon atong gibiyaan katong punto sa doktrina bahin sa the doctrine of blessings. Okay. Nga kitang mga magtotoo gimanduan sa pulong sa Dios. Human kita maluwas nga patubo ng atong kalag pinagi sa pagpakaon niini. Kaya ang pagkaon sa atong kalag mao man lang ang pulong sa Dios. Mateo 4:4, Deuteronomio 8:3. Busa mao kini atong gibuhat adlaw-adlaw pagpakaon sa atong kalag. Og labot pa kini man ang paagi nga kita makatubo sa atong kalag. Patubuon mga atong kalag. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So karon sa atong pagpadayon sa pagtuon, ang atong kalag magatubo gikan sa pagkabata hangtod sa pagkahingkod ug hangtod na sa pagkahamtong. Kung mao kana ang the stage nga ato nang panag-iya, maangkon ang capacity for life, for blessings, and for love. Mao na kini ang bleroma stage. Okay? Mao na ni ang super grace nga imong makabot. Okay. So, ang mga blessings, mga panalangin sa Diyos, ibubo na diha sa pag-abot na nato niya ng maunganga. Okay? So, ato manggisgutan nga kining mga blessings, mga panalangin giandam na ni sa Dios sa kaniadtong wapang tanan na okay, gitagana giandam na kini sa kanang sa Dios didto pa sa eternidad. Ephesians 1:3 kana naghisgot diha. Giandam ng daan kining maong mga panalangin sa kaniadtong wapang tanan o nahimo nga gitumbok na ang maong mga panalangin sa dihang ikaw nahimong Kristohanon, nahimong anak sa Dios pinagi sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong maluluwas. Now, these blessings sa teknikal nga pulong niini mao ang gitawag taog escrow blessings. Now, kining mao mga blessings alang kanato nga mga magtutuo inigabot inigdangat nato sa ang spiritual maturity capacity stage and are held in abeyance andam na sa
pagpangapod-apod dito sa inigdangat nato dito sa eternidad. Okay? In fact, during the Bema seat, ang judgment seat of Christ, busa samtang niya pakita sa phase 2 sa plano sa Dios, gikinahanglan ang atong pagkasayod sa mga patakaran, mga sumbanan, o sa in English, protocol, kung saan na to pagdawat sa maong mga blessings, kung saan to pagkabot sa capacity stage, ang sa katakos sa pagdawat sa maong mga blessings while niya pa kita dinhi sa kalibutan. So, God has prepared everything we need in the heavenly places. Muna atong paraphrase ka ng Ephesians 1:3. So, sa laktod nga pagkasulti o pagani ka mudawat o kaluwasan, giandaman ka ng daan sa Dios kay naibaw man siya nga ikaw mudawat sa kaluwasan through His perfect omniscience. Now, along the way sa imong kinabuhi, muhimo yung kag desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Ug ang Dios nagandam na sa tanan nga angayan imong dawaton samtang ikaw nagakinabuhi ingon nga Kristohanon. Ug usahay lagi mapakyas kay ngano man. Well, dili man para sa mga magtotoo, dili nila masinati ang pagkatinuod. Ngano man. Okay? Ngano man. Wam po nila masinati ang pagkatinuod sa Dios. Remember, when we talk about blessings in life, the source mao si kinsa? Ang Diyos. Ang tinubdan mao ang Diyos. Basta? And if God is not real in your life, then the blessings that God has promised can never be real in your life. Natural. Mao man gud na ang prinsipyo nga nagapaluyo ni ana. So, kung maghisgot ta og eskro atong gisumpay sa blessings, God has prepared all the blessings that you will need in your tenure as a believer in this human life. Sa imong kinabuhi din ni kalibutan na. Meaning, sa escrow, maangkon mo lamang ang maong mga panalangin kung takos ka nang moangkon ini nila. Takos ka nang mudawat. Ayaw pangayo, di man mahimo. Kaya ang pagpangayo panalangin, dili may tabo nga kana matuman. Sanglit ang panalangin nga moabot diha nimo. Moabot lamang kini sumala na sa imong katakos sa pagdawat nining mao nga mga panalangin. Kasabot ka. So if you do not have the capacity to receive the blessings that God has prepared for you, God is not going to give these blessings. Dili yan. Sabtagi na. That is what escrow means. Mo kanibot pasabot. Now, you need to fulfill a condition to accept the blessings. Now, gunitil lang ning tanan nga ato karong panghisgutan na kay introduction pa rin atong gituki. Introduction pa ni. Kaya ngadto atong ma-apply kining mga prinsipyuha sa atong pagsibog na niya sa unahan sa atong hilisgutan. Now, inigamot sa magtutuo niya sa gate 8 sa divine dynasphere. The believer recognizes the giver, God Himself, in every gift that he received. We know from our previous study tong kanina itong agian nga mga pagtuon nga ang prosperity test pagsuway na sa magtutuo mo pasar ba siya niya na maura ba gini kinalisdan nga test o
kanang pagsuway, kining prosperity test. Kasagaran ra pagyud sa mga magtotoo nga moagi niya ng pagsuwaya pakyas gyud. Ngano? Ibaw kang ngano? Tungod kay dili na nila makita ang source, ang gigikanan ni anang mao nga panalangin nga prosperity, kauswagan. Kauswagan ako na. Nga mao na. Ang panalangin ray makita sa magtotoo. Wa na ang tinubda niya makita. Di na niya makita. Many believers do fail the prosperity test. That's tragic. Loy. Oh, by the way, tanawon ra gud nato ang pipila ka mga prinsipyo bahin ining doktrina sa mga panalangin, the doctrine of blessings. Una sa tanan, blessings do not begin at spiritual maturity. Sabta gina. Base ng uban mo ingon nga, ang escrow blessings begin at spiritual maturity. Pero blessings per se, daghan mang klaseng blessings God. Kung maghisgot na gud tag escrow blessings, kadto bang giandam na sa Dios para nimo nga ihatag nganha nimo sa dihang kaya na nimong dawaton. You now have the capacity. But when we talk about blessings in general, it does not start at spiritual maturity. At the point of salvation, you begin to experience the blessings of God. Musugod ka na. And the very first blessing, ang una gyud, that you should be able to recognize are the blessings of logistical grace. As part of His logistical grace policy, ang Diyos medisinyo sa usa ka sistema of lesser blessings which He distributes during the entire earthly experience of the believer. Now, sundak ko ining puntuhan. Logistical grace are the things that God supplies you to keep you alive in this devil's world. Timan niya gina. Timan niya na. Logistical grace are all the things that God supplies you to keep you alive aron makapadayon kas pagkinabuhi dinhi niining gitawag nilang walog sa mga luha. The devil's world. Cosmos diabolicos. Kaya kung pasagdan ka, magaluluoy ka nining kalibutan na. Do you know what? Do you know that? Luoy ka. Why makaluluoy kang pasagdan ka? Hinundumi, ingon nga usa ka magtotoo nga ikaw karon na, as a believer now yourself, you are not of this world. You are in this world, but you are not of this world. Hinundumi na. Niya pagyot. Hinumdumi nga kining kalibutan na is going to hate you because it hated your Savior first. So ayaw ba yung pagunahon na nga tungod kay magtutuo ka na mahadlok na noon ka? Ayaw. Ayaw kahadlok eh. In fact, ang Diyos nagasulti siyang pulong sa makadaghang higayon. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Na itugon sa iyang pulong na nag-ingon, if God is for us, who can be against us? Paminaw. Even if we are here in the devil's world, here is what we are studying. Logistical grace is the technical word for it, but God keeps you alive in the devil's world. Pangutana. Pangutana. For what purpose? O sa may tuyo, nagipabuhi pamanta sa Diyos nining kalibutan na. Unsa iyang tuyo? Nganong buot man sa Diyos nga, pabuhion patadinis kalibutan nga gidumalang Satanas, samtang kita magakinabuhi ingon nga mga magtutuo, samtang kita mga anak sa Diyos,
samtang kita sakop na sarian ng panimalay sa Dios. Well, muabot sa tanya ng pagtuon na later on. But blessings, hinumdumi. Panalangin, okay? Ang panalangin, magsugod sa higayon sa imong pagkaluwas at the moment of salvation. But about escrow blessings, lain na nga hilisgutan. I reserve that. Akong i-reserve na sa laing higayon. So, during our post-salvation experience, karon, post-salvation experience naman as believers, through maximum doctrine now circulating in the stream of our consciousness, meaning doctrine has now become part of your soul. Pinagi sa Operation Z. Wala to naman ingis saliatan magtukbil sa mother time, pan tingali nakalimot na sagka. We grow up. We have to grow up, to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Now, napatingali uban mga tanaw. Unsaon man ang pagtubo sa grasya o kay balo kang Ginoong Kristo. Unsaon man kini nga atong gihimo karon gatuon ta sa grasya o kay balo. May bawa ka ba? Kini nga atong gibuhat andaw-andaw karon nahibaw ka og unsaon pagtubo apan paminaw. Di ka gihapon mong tubo o kutob ka sa imong pagdungog o dili nimo dawaton og tuuan ang gitudlo. You see? Kita nimo how critical are these things? Aron kita makatuman sa gimando diha sa pulong sa Dios. Segundo Pedro 3:18. Gikinahanglan ta ang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. On a daily basis, pinagi sa grace apparatus for perception or gap, ginamit ng gap. Of course, ang nagkalay mga doctrinal rationale, sama pananglit sa salvation rationale, spiritual growth rationale, experiential sanctification rationale, post-salvation epistemological rehabilitation rationale, unsa pa? Ang faith rest rationale, escrow blessings rationale, Operation Z rationale, rebound technique rationale, spiritual momentum test rationale, edification complex rationale, 10 problem solving devices rationale, ug daghan pang uban. Mao kana ang paagi protocol sa Dios aron kita magkakabot sa atong common goal as believers nga mawangon sa spiritual maturity. That is the capacity stage. O sa atong pagkakabot na unya niya na diha na nato mahimaya ang Dios. Ang Dios magahimaya na sa Dios. That is the stage that God is glorified. Why? Tungod sa atong pag-angkon o pagbato na o katakos, capacity to receive and enjoy God's escrow blessings in time, dinis panahon as believers in time. Tuod sa ato na unyang pag-angkon sa capacity to receive God's blessings, that is also the stage where ikaw mahimo ng dangerous. Kuyawan na mo na nga nahimo ka ng dangerous to Satan and his demons, dangerous to the forces of evil, dangerous to unbelievers who are negative to the truth, dangerous to some believers, mga magtotoo kinsa mga negatibo sa kamatuoran. Dangerous ka na nila. Og tungod kay dangerous ka naman sa kalibutan nga gidumala ni Satanas,
kung hilabtan ka ni mga puwersang Satanas, they're going to be in trouble. Bantayan na. Labot pa, ang tulo ka mga dagkong panalipod sa Dios diyan ang maong hamtong ng believer musalir, mulihok. Nahinumdong ka pa baon samantong tulo ka mga dagkong panalipod sa Dios para sa hamtong ng magtotoo. Nahinumdong ka pa ba? The three major protections of God for every spiritually mature believer. Mao kini. Paminaw. Guardian angel, anghel nga magbalantay. The wall of fire, paril nga kalayo. Ug ang ikatulo, encapsulation, tinabunan og samas capsule like that of suga nga tinabunan nga dili tama kuryentihan. Kasabot ka. Mao na hulagway igsuong magtotoo. Mao na hulagway nimo, inigabot na nimo sa ang sa pagkahamtong espirituhanon. Spiritual maturity. Besides, kanang ang-anga, kanabang mong ang-ang, that stage is what is called in Greek as pleroma stage. Gikan kini sa Greek kung pulo nga pleroo, nakahulugan og to fill up. Kaya maghisgot man kini to fill up, pagpuno. Then, you are already declared filled, puno. In general term, you have already attained the capacity stage kay puno ka naman. Kasabot ka. So, dili di ay sakto nga mangayo taong panalangin. Dili. Muampo ta nga hatagan tag panalangin. Sayop. Sayop na. Dili ta makapangayong panalangin. Dili ta makapangayo og panalangin. Dili yun. Sa ato nagingon, base ang doktrina sa mga panalangin, mahatag, mabubo lamang sa Dios ang iyang mga panalangin nga rika natong mga magtotoo sa higayon nga makaabot, magkakabot na ta sa spiritual maturity level, otherwise called the capacity stage. Mo na ang nga ipakabot sa protokol nga plano sa Dios. Kasabot ka? In other words, that is the only way that all believers have to comply, have to follow. Should we wish to receive God's blessing sa lakto ng pagkasulti, there's no other way that we can change God's policy, God's design, God's protocol. No way. Dili na tumausab. Now, ato na usab nga, gisgutan nga, kitang mga magtotoo, we begin to experience the blessings of God at the point of salvation. Niya nagyong higayon, nga nalungas kita, pinagi sa pagtuo kang Ginoong Kristo, misugod tas pag sinati sa mga panalangin sa Dios. And the very first blessing that believers should be able to recognize are the blessings of logistical grace. Nga gitawag og lesser blessings. Nga diin gipangapod-apod kini sa Dios ngadto tanang mga Kristiyanon during their entire earthly experience. O kining maong mga logistical grace provisions are the things that God supplies believers to keep them alive in this devil's world. Timan ni na gina. Mao na ituyo sa Dios. Nagyatagan kaniya ni anang logistical grace support. Aron ka makapadayon, makalahutay ka sa pagkinabuhi nining kalibutan na. Ug aron ka makatuon sa iyang pulong. Og sa mga pahagi mutubo ka unta dias grasya o kay balok ang Ginoong Kristo. Og lagi makakabot unta ka sa pagkahamtong spiritual maturity. Then possess capacity to receive
the escrow blessings in time. Kasabot ka? Ako giniginahin aron gyud nimo matuhog gyud tanan. Maklaro gyud nimo. Now, you're gonna acquire capacity to receive God's blessings. Capacity for happiness, in short, capacity for life. Basta? Now, sa imong paghidangat ni ining capacity stage, it goes without saying nga imo nang nakabot ang level of spirituality where the conditions of the escrow are met. Imo nang natuman. And God can start pouring the blessings that He had prepared for you in this life. We call that escrow blessings in time. Now, in this life. And because of that, atong makita nga ang maong mga panalangin nga escrow dili maangkon kun wa kitay katakos mo dawat niya na. Kasabot ka? God never blesses us in time until we have that capacity. Sabtag. So therefore, the condition of the escrow is spiritual capacity. Gusto? Mao nga sublion, balikon nato sa pagpatinaw din nga dili nato maampuan, dili nato mapangayo, dili nato mapangayo ang panalangin kay wa na masubay. You're out of line kaniya ng paghiha. If you insist to do that, niya ng maong practice, you are just displaying your ignorance. Dumi kanunay, the popular principle, ignorance of the law excuses no one. Ignorance of God's word excuses no believer. So, let me reiterate. Let me repeat once more. God never blesses us in time until we have capacity. And therefore, prayer does not bring us blessing. Dili. Ang pagbubo sa Dios sa iyang mga panalangin, mag-agad. Dili sa itong pag-ampo. Kung dili mag-agad pinagi sa itong espiritual nga katakos o kahimtang. Capacity for blessing is in the soul. Dili sa itong kalagan depends on metabolized doctrine circulating in your stream of consciousness. Pagpatuyok-tuyok na niya ng doktrina diha sa imong panghisip, imong manimuot. Whatever blessings we receive in time are far exceeded by our escrow blessings in eternity. Naapa ng escrow blessings in eternity, hoy. Wapay labot nga nanaon niya tay escrow blessings in time. Now, unsa may pasabot nini? Paminaw. Ang buong ti pasabot, ana, nagturon lang nato sa pagkasulti. Kaya kasagaran mo sulti manog, inikamatay ni mo, wa kay mada. Karon sa atong pagtuon bahin ini, inikamatay ni mo, na kay mada. Okay? Mao ni sekreto. Ayaw na itugan sa uban. Kaya paminaw, ang panalangin nga imong madawat nining kinabuhi karon tungod ginakakabot naman ka sa katakos pagdawat, dunay equivalent ana that's going to be parlayed into blessings in eternity. Kasabot ka? Your blessings in time, escrow, ang atong isgutan. Your blessings in time, your escrow blessings in time that you have received will be parlayed as blessings in eternity. Nga naman, inomdumi, nga diha sa 1 Corinto Kapitulo 3, each one of us, tagsa-tagsa ka nato, shall receive rewards in eternity. Because each one of us shall give an account of himself in Romans 14.
manubag kita manubag kita ngadto sa Dios. Mao bitaw nga karon atong makita nga ang panalangin mga butang kini sila nga di nato ang ngayang ipa labay-labay lang. Mga butang kini sila nga mahinungdanon sa kinabuhi sa usa ka Kristiyanon. Sanglit dunay panalangin sa eternity nga dili malabuan, dili matupngan sa panalangin nga atong madawat. Mao bitaw na nga mahinungdanon gyud. Kung nagadawat na kamong panalangin dinhi, ayaw gyud palinga sa maong panalangin. Do not be distracted by the blessings that you are receiving right now as a believer. You should always be able to look at the source. Focus on the source of the blessing. Because those blessings are going to also result in your rewards in eternity. Sabta gina. And so therefore, atong makita, kining pagka-Christian usahay, maka-discourage. Diba? Maka-discourage kung wa ka kaibaw og unsa may imong tuyo as a Christian. Apan kung nahibaw ka nga ingon ana di ay ang kinabuhi sa usa ka Kristiyanon, makaingon ka pagkamabulokon, pagkalalim di ay, pagkakulbahina man di ay sa maong kinabuhi. Tungod kay dunay kay gayunan nga magmalampuson ka sa maong matang sa pagkinabuhi. Immediately after the rapture of the church, the mature believer receives the distribution of his escrow blessings for eternity. Ano sa man at the bema seat of Christ, otherwise called the judgment seat of Christ. Na kana gisgutan sa bagong tugon ang matang usa ka nato magadawat sa iyahang ganti, reward. Ganti ka na nga pinasikad sa giun sa nato ang atong kinabuhi dinhi. And remember, by the way, dili ginapinasikad sa imuhang mga mahing binuhatan nga imong gipaningkamutan sa pagbuhat, dili. Dili ka na mahimong moihatag ganti sa Dios, dili. Kaya unsa may hatagaganti sa Dios? Mangutana ko nimo. Ang hatagaganti sa Dios, mao katong imong nabuhat tungod kay imong gigamit ang iyahang mga sangkap. Okay? Di man mahimong mubuhat ka tungod kay imong gisaligan ng imuhang kaugalingon. Dili na mo resulta ngadto sa Dios, dili. Paminaw. Ang resulta ra ngadto sa Dios mao ang imong pagbuhat pinaagis mga sangkap nga iyang gihatag diha kanimo. Mao na giingon tag human good ug divine good. Nomdom ka. Ug ato niya po ning, of course, ato naman ni sigisgot every now and then may tungod nining ato niya ning hisgutan pa gyud sa makuti later on. Now, these blessings nga ato karong hisgutan were irrevocable as of eternity past. Kasi pasabot sa irrevocable. It means dili na mabakwi. Sabtagin na. Diha sa atong gisgutan nga mga bersikulo, ang panalangin nga giandam na sa Dios di na mabakwi. Imoha ra gyud na. Mao na gitawag natog escrow. Now tingali naimungutan na nako kunyabik ug di na nako madawat ang maong panalangin nga giandaman unta na para nako. Unsa naman lang to? Unsa may mahitabuan to? Well, paminaw pagkayo ini. If they are not conveyed, then they are going to remain on deposit forever in the heavenly hall of records. Kasabot ka? Kaya dito gud sa langit, gihulagway ni nga naay dako kayong budiga nga atong makita niya dito
inigabot na nato dito. Although di ko na mo tinuod gyud, pero ato lang kung giingon ang naghulagway aron masabtan nato. Dunay dako kayong budigas langit. Tuwa dito ang tanan nga mga panalangin nga wa madawat. Ug angay kitang tanang mga magtotoo musuroy unya didto aron pagtan-aw. Pangitao na tutong dapit nga tuag imungan. Unya liliaw og unsa man ang mga panalangin nga wa nimo madawat. Nga unta madawat nimo kung natuman pa unta nimo ang kondisyon sa iskro. Kaya makaingon ko kag pastilan sayangaw. Tuara ba gitong akong gipangitas dito pa ko sa kalibutan, pero wa nako madawat. Ngano? Naapikihan ko sa pagtuman sa kondisyon sa iskro. Now, di naman tumabakwi. Gusto? Nganong bawion man pudto sa Dios. Iasa man sa Dios. Nga iya naman itong giandam para nimo ra gyud. So, it only becomes a permanent record of what you have not received. Wa nimo madawat sa imo ang kinabuhi ingon nga magtotoo. Unas tanan, ang pamaagi sa Dios sa iyang pagpahiluna sa iyang plano alang sa tanang tao din sa kalibutan karon. O kinahanglan nga kitang tanang mga tao makaamgo nga dunay tuyo nganong niata dinhi. Dunay tuyo nganong gipakatao kita ning kalibutan na nining kinabuhiya. Ug dunay tuyo nganong mawa mapunta nining kinabuhiya. Dili igo nga mudayon lang tag-ingon kay buhi man ta ron nan paymus lang ta kini kay ini kamatay na to na. Paminaw. Na ay tumong og tuyo kining tanan. Nakadungo ka. Na ay tuyo og tumong. Kung usa ka katawo nga wa pa makahimo og desisyon sa pagdawat ni Ginoong Jesucristo, ingon nga imo manuluwas. Paminaw. Ang tuyo og plano sa Dios lang kanimo mao nga makaabot unta kas paghimo nimo sa maong desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas pinagis pagtuo lamang kaniya. Sa laing bahin kung ikaw usa na ka magtotoo pod, do na po'y tuyo ang Dios alang kanimo nining kinabuhiya. Ang tumong sa Dios kanimo mao nga makakabuot unta kas kahigpitan sa imong espirituhanon kinabuhi. Tungod kay suma sa ato nagitun-an ang tinuod nga Kristohanon aduna na siya kapilian sa pagpadagan sa iyang kinabuhing Kristohanon. Okay? Pwede siya nga manginabuhi nga espiritual, pwede po siyang manginabuhi karnal. Na siya kapilian. Kana mga terminuha o panultihuna, kinutlo gikas bala ang kasulatan. O ang kinabuhing karnal, dili ka na normal alang sa ka magtotoo. Abnormal ka ng matang sa pagkinabuhi. Kaya ang usa ka tinuod nga Kristohanon, kinahanglan nga iya nang ipahiluna, iya nang ipahigayon ang iyang kinabuhi diha sa kahayag sa espirituhanon nga pamaagi ug sa espiritual nga mga sangkap alang sa maong kinabuhi. Busa, ang atong pagtuon bahin ini mga panalangin, blessings, nagapasabot kini nato nga dunay sangputanan. There is a result. Ang espiritual nga kinabuhi so sa kamagtotoo. Dunay sangputanan kini samtang niya pa siya din hining kinabuhi. Ug ang sangputanan mao kanang gitawag ta nga pagkahamtong na sa espiritual nga kinabuhi, spiritual maturity. The superior quality of the mature believer's life is a testimony to divine grace.
all the mature Christian has and is depends entirely on Christ's saving work and His gift of the divine dynasphere. Ato ning ipadayon ugma. Naghan patag pagkasgutan. Di nilang una kita kutob o ayaw saypa sa pagsunod sa sumpay niini nga maong ilisgutan. Magampo ta. Higala. Kung ugaling mamatay ka karon, hibaw ka bag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan. Ang Biblia higala, ang pulong sa Dios nagkanayon ra ba nga imo ka nang mahibawan. Gipangutana ta ka higala, nining maong pangutana. Sanglit mo kini ang labing manungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi in your entire life. So pangutanon ta ka niini, luwas ka ba? Are you saved? Dili question kung sakop ka bago sa kasimbahan, kundi luwas ka ba? Dili question kung nagkinabuhi ka bago sa katalahuron, dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon ini, kinahanglang maluwas kita. Aron ta maluwas, higala, unas tanan, kinahanglang mo ang kunta nga kita mga makasasala. Matud ba sa taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 o 12, kaya ang kasulatan nagingon, wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Mga taga-Roma 3:23. Ang imurang buhaton higala mao ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Di man ni pagayo. Ang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo, mao ang hingpit nimo pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas, mga buhat 16:31. Samtang higala, ang pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang mao ang bugtong pagi sa kaluwasan. That's the only way of salvation. Duhara imong kapilian higala. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas o ikaw maluwas? O musalikway ka ba niya nga manluluwas o ikaw mahinukman? Pili. Pagpili higala. Apan samta ang gisultis pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 ang nagkanayon. Ang dili mutuo, mahinukman ang daan, tungod kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, sublion ko sa pagpahinomdom kanimo higala, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa among na dungog nga mensahe. Salamat. Naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat sa imong grasya. Dada kami pagbalik ugma dinhi nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.